Isimba ko ikaw. Gawat ang halat mo, puno sa bagay. Puno sa buka mo. Pasunda. Sunod. Nagisimba ko Kinaran sa kaluna. Kiguma. Ako musimba dahil kanino Mana kayo? Dili ako malipay na mamatay o kakamakadakala. Malabingon ko pandoon nga maginoon siya sa iyang sala aron mabuhi siya. Nagingon ang ginabuyon. Apan sa diha nga ang usa ka tawo matarong ubiya sa iyang pagkamatarong ug pagpakasala o magbuhat sa mga kalawayong buta nga giduma
buhat sa taong dautan, magpadayon ba siya nga buhi? Dili. Dili na gali duman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbuhi o sa sala nga iyang nahimo busa mamatay siya. Apan mo ingon gihapon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba day matarong ang akong paagi? Dili ba nga ang inyong mga paagi mo ay dili matarong? Kung ang usa ka tawo matarong niya sa iyang pagkamatarong ug pagkasala siya, mamatay siya tungod niini. Ano nga, ang Diyos, dili gid siya malipay sa mga tao nga dautan. Mas kalabihon pa niya nga maghinulsol sila aron sila mabuhi. Bot pasabot, dili kini atong lawas mamatay ang giti. Gawas kung maabsan pa sa pagbalik sa Ginoo. Apan ang gisbutan niya nga mamatay atong kalag. Unsa ining kalag? Kung nakadungog ta nga hindi nang kalag-kalag, ang kalag-kalag mao na gitawag og balay-balay, payag-payag, daw na siya. So kita ang buhing kalag. Nang unsa man dining kalag, pastor, kining kalag naa din niya ang 5 senses, makasimhot ka, makapilaw, makasimhot, makadungog, makakita, makahitap. So naa din niya ang 5 senses sa kalag. So mao na pagbati sa kalag. Sabihang mamatay ang tao, kining pagbati dili mawala. Magpabili ni nato. Nan kung ang tao masilutan ngadto sa impierno, ang iyang kalag magantos. So kita ang magantos. So dili parariha atong nagsakay og barko na sabihang gihapak sila hangin, grabe nang dagko na kayong balon. Ina ang iyang kauban hilak na. Siya malunod na gining barkuha, malunod na dinhi. Ningon ko iyang kauban nga taguol ni Mubay nga malunod ni nga dili man atong barko bahalag malunod ni. So dili para pariha na. Nga kung malunod tong barko, maapil man to siya og kalungos, mamatay siya. So, dili ingon ana nga bahala na lang ning lawasa. Kay total makapahulay naman ko og mamatay. So kini nga tong kalag mo iluoy, kini atong lawas, gikan ni yuta, mo paulo sa yuta. Dili ka matay sa tao, tutulungan ka bahin ang lawas, kalag, espiritu sa diyang mamatay ni managbulag ning tulo. Ang kini lawas na to, ingon nga mura na lig sa kuban, mo paulo ni nga sa yuta igubong. Ug unya kini nga tong espiritu mo hinungdan nga mamatay ang tao kay mabulag naman ang espiritu. So mo paulo ni nga sa Dios, gikan ni sa Dios. Apan kini kalag naa din siya ang pagbati. Masakitan ka, bubati ka kauhaw, bubati o kabuol, bubati ka gutom, isa pa'y bation. Nasa ng klase sa pagbati na askalan, hindi pa lang tayo, dili na mawala. Kung hinungdan, kita ang manalagad sa Ginoo, aron dili mamatay ang atong kalag ngadto sa impierno. Ang sabihang mo talikod, siya nga, mas palabihon niya ang makasasala nga maghinusol. Apan kung ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong o magkinabuhi sa sala, mabuhi pa ba siya? Mamatay siya gayud o dili ko na hinumduman ang layon ng binuhatan. So kini nga itong mga binuhatan karon pagamit mo Ginoo na gayon mubiya na pud mo Ginoo. Ano niya mga binuhatan mo hinaw tanan. Unya sabihang mamatay ang tao, muadto gayud sa kalaglagan. Kining nadawat nato karon nga bautismo, sumala diya sa Marcos 16:16 kung mutuo o magpabunyag maluwa. Apan ang hindi so tuo man mo, dawat mo sa bautismo, pero una sa tanan tuo nga ang Dios nagluwas nato gikan sa kasalanan, gikan sa kaulignan sa sanap. Karon bato sa Ginoo. Kanang bautismo nga nadawat mo karon, imo pulos na kung kana iya. Apan kung padayon mo, kanang bautismo ninyo nga nadawat kay sabihang gilubong mo ngadto sa tubig, nahimuan ang tanan yung mga sala. O unya, bagko na mo binuhat. Gikan sa mga patay, nabuhi mo kung nabanhaw. Nani ato ang buhaton, padayon kita sa pangalaga. Tanan atong mga binuhatan, kiniiya na to atong biyaan. O atong atubangon ang bako. O magpinagalitan o yun. Magampo ta. So, pray today. Magampo ta. Kanta ta. Ginoong Hesus, kung nag-aampo
Ay mugso. Iway siya sa nang matay siya sa mga loob. Tabuno ka nun ay sinuhanilit na dugo Diyos. Pabantay siya sa mga anghel siya sa langit. Pabantay siya sa panalitod kaniya. Nga walay tagbaho o binuang siyawa. Magkapanghilabot kaniya Lord. Magaandang kaniya kaugmaon God. Kung kinagaingan kaniya sa Jeremias. Ako lamang inisayod sa kong mga laraw alang kanina sa Kasing-kasing ko, paghatag kanina. ikaw ra Ginoo. Klanay-lay. Ako kang simbaho, ako kang daigo. Ako kang oh Ginoo, sa kinabuhi ko. Lanay-lay ang malo, lanay-lay akong gigumao. Kasing-kasing ko, ikaw ra Ginoo. Wala nilay sa makanimo. Ako kang ako kang daigo. Ako kang simbaho, oh Ginoo, kinabuhi ko. Kinabuhi tuyan ko. Kay ang higpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay-lain nga ngalan, nga puno sa himaya o pagkabalaan. Hindi mong mga kamot, Kinabuhi tungyan ko. Ikaw man Ginoo, laylay ngalan, kapuno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, Diyos, kamahalan ka, Jesus. Ang bugtong paglaong ni kinabuhi ko, sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Mga kamot, kinabuhi tugyan ko. Kaya higpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Laylay ngalan, nga puno sa himaya o pagkabalaan.